Iya, pre. Sultian kamu sinod. Tungod lang kay kita kumpare ta, wagi ko mo adtog trabaho karon. Wa ko mo tambong sa duty tungod kay gusto na ko nga ikauban-uban mo nako. Kay wa ko kita nyo gahapon adlaw adlaw Domingo. Manay ganahan mo kumpare. Sugarol mo ko mo. Ay naon sabi taong ka. Mo na ganahan mo kumpare kay bisag sugarol me do na kay pugay tayo na mo. Sakto. Mo kami nga ako trabaho, wa ko mo duty rong adlaw. Ba. Manginabuhi di. Dia tiga pre ako. Tanawa. Unsa ko sundao ko. Arme, ako kay pawaman niya ako sinina kay aron sa Nabasa sa uwan pagkari dire. May rason nimo. Salamat kay pre. May gani kay sinina yung nabasa imo gipuhuam niya. Ang brief pa di buhuam ni kay katol kay kagnaon. Nuni na kadot sa uwan pre. Bala. pare ta mo na. Diyan ka mo sinod ha. Ang akong uyab, minuuno na ko ha. Iya. Nakauyab na ka pre. Sa magiay. Himala. Himala si mong tonto. Patay mo walay mani, walay mani. Bayran hinog daog ba no. Imo ra ko ipaiubos ko gani sa construction worker ko. Ingon na ako nimo. Dili man gud sa una. Ang mga kabalo biya karon ng mga babae nga di biya na mo sugot ng atay kwarta no unsa para na mo ba nga military ba? Oh, dili man ganay mo haya, mo ganay na. Military ka. Ako may nasulob di military Mo so kwenta sa nindot ni May. Mar ya pre. Talawa Ariana. Ariana nindot. Ang buhok ana noodles. Ay di ka pikapa di ha. Ready na. Pre, congrats pre. Di ka mapas mo pre. Bisag di pa ka manarbaho pre. Bugas sa ko ang nimo. Nana kay sa permente. Ang naong pre murag dalo papa. Ay, ang pagpanawa. Sultian taga sinod. Dalo papa ni naong ani pre. Papa anak ko. Usa ni sa ka-chicken joy. Uy, di ate sinod pre ha. Ani pre ha. Unsa gito trabaho nimo? Construction worker. Construction worker. Pwede na ka din naman na nabaho construction worker kaya ang imong asawa kung doon na pa na si Sulirbag. Si Punsana na. Si Punsana. Ikaw ay Punsana sa balang banday. Pagpahuam na kwarta ka ba tayo itong notebook? Asa mang notebook ni mong dunot na kayo? Nasa kibihar ni. Day, Punsana ko na. Hoy, si Punsana ha. Mo di ka na ang ko yun. Hoy. Ko siya kamutay. Hoy, Ay na ay, ano mas piso mo naman ni Malas Kandak. Pre. So iskaway ka sa usawang mo sa Punsana. Nipo na kinulor man kanina. Wa pa ni si Punsana nagbatanon pa. Tapos sa ko ma'am. Army de ko. Buhi day. Army de ko, army. Army mo yan ko. Gutom ko lang kaya ko kwarta bi. Wala kwarta is. Ngampos naman ko na construction worker biya. Ako magini pa Pauman ko lang. Di ko ni pakanon. Pakan sa taon ko ay. Kwartaw. Oh, sabi tao ka. Sorry, baby. Sila ba mo? Army mo. Taon na may mong tuyo kang gusto ka. Ate, ayo. Kana ko ng bulsawa mo ni Sud. Unsa man asa mo sura na? Ay, basta ni sura. Grabe ha. Ginik taglanot na si Ibalik ka sukli kay kwinta ra ginagporta ko dai. Napiti bi ang tana. Sa na mapalit ana si Quinta la. Oy, Prince Price na ni. Ang princess na si Sinta. Ang mapalit ani bagbahog raw soft drinks. Ano, dahil sultian ta kasinod. Bao biya kasi imong uyab construction worker. Uy, mahuman ra pagagamit ra ba lami ra ba ikaw nya mao ni hatag ni nako. Para sa kagamit mo kay gamay ra man ko kwarta. Wala na lang kabaldo. Kabaldo. Ako na sa gamit nimo Ay kay. manatay. Ako na sa gamit nimo kay army di ako. Ay, si Dudola na ay di. Army love. Army. Madaka na man ka. Saninari army ana. Inumo na niya. Kanayana. O sige, ato ka dito. Kamo ni army. Subuan na sila nimo. Dili love dire ra ko lang. nimo. Dire ra ko lang. Ako may army, ako may May army mo na nagyana. Ampay mga garme. Oh. Sa ato pa. Ako mo tira ni mo ron. Unya salam. Sakto kayo kay daghan sa kay ko kwarta be ay sa. Pero may army mo. Ay sa. Paminaw pakita sa tingao. Ay ako ba 20 oh. Para pang tira ni. Ay army.